whose iniquity are forgiven and whose sins are covered. Bulangan gani itong mga tao nga di ang ilang sala ipasaylo. Dili ka ingon pwede nga ikaw, Lord, pasaylo ako. Kanang tao sige pasaylo niya magbuhat lang gyapon atong sala. Wa nagipasaylo sa Ginoo. Kabalo ganang Ginoo nga di gyud na nimo usbon. Ang tinuod pasaylo mo ni ang repentance. I-repent nimo ba? Iusab. Kung sa imong gipangayo ang pasaylo ron. Kung isog ka, pangayo Lord, pasaylo ako, kuha niya kung kaisog. Dapat sa sunod, dili na kaisog. Aron, gipasaylo na ang imo ang kaisog. Kunya, sa man ang imo pagkuha. Manang bulan tong tao, sa diya nga siya, kuhaan ang salaan na. Nga mo bitaw hinungdan, wanita din ni arot ng mudro. Kaya nga naman, gipanguwa ko sa Ginoo ang dili mao. Hingpiton man niya, mo nang maminaw ta kanunay. Kaya ang pulong sa Ginoo mo man ay mo sanctified nato. Aron maka-glorify ta sa Ginoo pinaagi sa pulong niya. Bisag usa ra to pag-glorify unya wata na sanctified. Useless gapon. Kanang pulong sa Ginoo bisag unsa to pagkabalo. Di nato na mabuhat kung ato lang usbon ng gapon to ang atong gipangayoan pasaylo. Kung moingon ka mo submit na gyud ni mo Lord. O submit na ayaw nang ingon karon man gapon. Sunod bulan, maulang yapon na yung mga isulti, submit po ko, Lord. Submit, yapon ko, submit. Dili na maong gusto sa Ginoo. Kinanglan, kung musabit ka, mingon ka, mabitaw na karon ang letter space ron, manaad na kita. Manaad na ta, dili na pwede. Kung dili gani na ninyo buhaton sa tinuod lang. Wata kabalo, kung sa isunod ining pandemic, bisag gani pandemic, gani makahadlok ni, ato ta sa gawas. Pero sa tinuod lang, ang promise sa Ginoo, naa ka sa secret place of God, nagduel ka, under ka na siya of Almighty, nga ang Ginoo mo ay mong tabang nimo, kay siya atong refuge, bisan asa ka. Ayaw lang yung kalimti ning balay. Kaning adlaw, o kaning mga magwawali, tulura man ang sala sa tao ba? Sa ila, tulura, labaw pata, tulupon. Nakalimot sila sa adlaw. Wa nila hatag bili ang adlaw. Nga mao kato ang risdi nga gihatag sa Ginoo, mawitan sa Apostol Pablo naging sa Romans chapter 14 verse 5 and 6, ang tao mag-ila gyud og usa ka adlaw. Nga kanang adlaw na dili na pareha sa uban lahi na. Whether kung Sabado na, Bernis na o Domingo na, basta kanang giila nimo nga adlaw, iya gyud na sa Ginoo. Mao kini iya ni sa Ginoo karon. Mo bitaw ang Lord so pagtuo nimo nga kining adlaw ni imo ni. Ipakita ang gawd nga why makatandog nato sa adlaw sa Ginoo. Why makaanhing ang kalaban nato sa tinuod lugos ko na kanang gitawag tuhuan pero mao man iyang kingon mao nang mutuo lang gyud ta. Nga diin sa tinuod lang libo ka manulunda nga naglibot nato diri wa pa na nila makita pero mao nay promise sa Ginoo nga angay din ta mahadlo. Mao nang may baw-an nato kung asa gani ang place sa Ginoo. Do na gyud tay shadow of the Almighty kay ngano man naglibot ang manulunda. Mao nang niingon sa Hebrew. But now, ye are in the Mount Zion, innumerable of angels. Anang gilibutan og mga daghang mga manulunda. Mao bito na imuon nato ning simba matag Domingo nga ang manulunda nagauban nato. Atong unang panahon ang nagauban nila pillar of clouds, pillar of fire. Kung sa gabi pillar of fire, kung sa adlaw pillar of kanang clouds ba. Ang ilang simbahan atong unang tabernacle, may buong ang mga tao nga na may landong na siya. Kanang kunting init mga atong una, ang ilang tabernacle landong kay naay panganod ba nagatang. Kunang ilanan nga kanang tabernacle balay na sa Ginoo. Mo bitaw na nga ang ato ang handumanan nga kini balay sa Ginoo kay naay pulong sa Ginoo. Mao nang giingon dito sa 2 Chronicles ingon pa ni David. Kung kamo magpuyo sa balay sa Ginoo nga di naadi ang pangalan gibutang para nako gibutang din ako ning pangalan sa Ginoo kay pangalan sa Ginoo mo ni pulo. Sa diyan moabot ang famine, moabot ang espada, moabot ang anang kasakitan, nya musampit daw ta sa Ginoo, kita tubagon og luwason ta. Mo na sa tinuod lang tubagon jud mo sa Ginoo og luwason. Kay naa man ta diri. Gawas kung di mo to, basta ako moingon ko ninyo Lord, himuon jud nako ning balay ninyo. Kay kami mag-iunang nga mga pastor nga di mo ilang kinibalay nimo mo nang amog yung i-distinguish what is right and wrong. Kanang wrong nga inyong buhaton mo nang badlungon na mo. Kay
unsay pulos ang tabang sa Ginoo kung nagbuhat ng kagrom, moabot lang Ginoo ng alisdanan nimo kapaitan nga ang Ginoo unta nga magpanalangin nato. Wala yang gingon dinhi sa 9. As a verse 8, blessed is the man to whom the Lord will not impute sin. Namatod pa niya sa 9, commit this blessedness then upon the circumcision only or upon uncircumcision also. For we see that faith was reckoned to Abraham for righteousness. Mao ni ang iyang gingon. Dili lang daw kaning gitawag og blessedness is ngadto sa mga circumcised o sa uncircumcision, kanang mga tinuli o di tinuli. Ang tinuli mga Israelites, kita dili pa ta tinuli, kanang dili ta ingon nga gikuan sa Ginoo ba, gisilyuhan ba, nga matod pa niya dinhi, kundili ang atong pagtuo gibalik ni ngadto kang Abraham sa iyang pagkamatarong. Nga din kung atong buhaton gani ang atong pagtuo nga kita liso ni Abraham, kinanglan magbuhat ang righteousness. Sa unsang pagi buhaton atong righteousness, kanang dako binat of Abraham, kanang gi-number na manggod niya nga din mauni ang ako ang mga liso. Kita mga liso sa Ginoo, kung mutuo mo nga liso mo sa Ginoo, kinanglan natin righteousness. Kinanglan may bauta sa righteousness. Ang righteousness is a secret na mo bitaw nimo si Jesus Christ. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Kay hangtod karon kanang pulungan na wala nawala. Kung imo nang basahon, kanunay na gawas kung dili ka nimo basa ini kay matod pa nimo siguro nakita na nimong righteousness. Sa latod pagkasulti wala pa na nimo makita. Kay nga naman gipadayag na ba ang righteousness sa imo ha? Umo ni karon ako ipadayag sa inyo what is righteousness. Matod pa sa Acts chapter 13 verse 26 ha. Men and brethren, children, matod pa niya, stock of Abraham, and whosoever among you fear God, to you is the word of this salvation sent. Matod pa niya, kamo mga igsuon o mga anak, nga og stock ba ni Abraham ba? Anak ka ba mo ng stock? Gipundo. Mga gipundo sa Ginoo nga kamo magpaabot ta kay pundo ta mga anak ni Abraham. Kaning gitawag og pulong sa Ginoo, labi na katong mga nangahadlok sa Ginoo, gipadala ni kaninyo ang kaluwasan. Unsa may kaluwasan? Kanang righteousness katong giingon ni Ezekiel, bisan pa na si Job, na si Noah, na si Daniel, di na sila makaluwas ninyo, kundili kanang inyong kaugalingong pagkamatarong mo na makaluwas nato. Mo na magbuhat ganit ang pagkamatarong, sigurado kita maluwas kita. Magbuhat ta kabalo sa pagkamatarong, bisan pag ibutang na nimo sa imong tema diha sa imong ang simbahan nga kingdom of first and righteousness. Justice na gyapon na kundi kabaw sa pagkamatarong o gisulti sa Ginoo. Kaya kini pagkamatarong, mao kani ang promise or covenant ni Abraham. Kanang nagbuhat si Abraham of righteousness. Gi-counted si Abraham nga righteous man siya or friend of God. Kaya nagbuhat si righteousness tungod sa iyang pagtuo sa Ginoo. Nakita usab mahimot ang righteousness. Makabuhat ng righteousness kung mutuo ta sama sa gibuhat ni Abraham nga nituo sa Ginoo. Mo bitaw na nga sundugon ta to kay ngano man kung magbuhat-buhat lang tagato, di ta liso ni Abraham. Kay kung aron natong mahimo tong promise nga kita gi pramisan man ning yuta mo bitaw nang pagpasensya buh kay kanang moabot nato dili na magdugay, madawat ra nato na ang promise niya. Mao man nato ang gipangayo sa Ginoo. Mao na atong groaning ingon pa ni Apostol Pablo, ang atong groaning nga diin kita makasulod sa tabernakulo sa Ginoo. Ang Psalms chapter 50 verse 5, mo to akong gingon sa inyo, gather my saints together unto me, those who have made a covenant with me by sacrifice. Verse 6, and the heaven shall declare His righteousness, for God is a judge Himself. Kaya ang Ginoo naghukom jud, ang iyang kagalingon naghukom jud sa tao nga diin siya nagdeklara of righteousness. Kanang righteousness jud ang gusto sa Ginoo, nga magsimba ganita sa pamaagi sa righteousness. Mao bitaw na kung gingon sa inyo diya sa righteousness na diya ang life, di ba? Yung pa ni David,
the path of the way of righteousness is life, and the path and his path, matod pa niya, ang iyang agianan, matod pa niya, is there is no death. Tanawa. Muna, buhato na ito ng righteousness, kay bisa pag maabot ng 666 nga bukod na ito, promise sa Ginoo, wala. Sa tinuod lang, daghayigingon sa Ginoo. Lahi ning kingdom, katong kingdom nga diin, gikan sa bukid nga mao ni bungkag Ginoo sa mga kingdom diri sa kalibutan. Mao kani ang giingon ni Jesus Christ, the kingdom nga atong pangitawon, kay mao ni mubungkag sa kingdom ni Satanas nga gi-allow sa Ginoo nga sa ulayng adlaw gawas gyud na siya, mumarka gyud na siya aron panimaslan niya itong mga Kristohanon nga wa na ninuod, mo bitaw nang maninuod ta tungod ang Great Tribulation. Useless na kang mga lagad na di ay luwason na dito sa Ginoo. Sa tinuod lang, abot, kung nabatay mapa abot sa Israel, kapaw pa mo ka ng mapa sa Israel. Sa tibok mapa, tanaw daw mo sa tibok mapa sa Israel. Dagko kayong mapa sa Israel, yung gamay kayong Israel. Kunya, kitang tanan, muadto mata sa Israel. Pabitagan sa gawon ta, ikot up ta, rapturon ta, aron muadto ta sa land of promise. Kay kanang yuta sa Israel mo na ang land of promise nga wagi maka bungtugana, mga matay man ang mga tao diha, pero kanang yuta di gina makabig sa mga daotang tao. Kay promise na niya. Sa sinugdan pa kang Abraham is the land of promise. Dalon ta dito. Asam to Israel ya. Ano? O kagamay-gamay. Kadako sa Jordan, mas dako pa ang Philippines ini. Nga, ata ng tao nga din, bisan asan nga mga Kristuano, dako man diha, within 1,000 years, magpuyot na diha sa mga Olive. Nga, gusto mo wana diha. Nga walay bisa-bisa, spiritual righteousness. O na yung giingon, nga kining kadaghan-daghan sa mga tao, diri nga nahimong Kristuano, mo nang giingon, Jutera, nakatultol, gamay ra yung luwason. Mo bitaw nang giingon niya, many are called but few are chosen. Kato lang mga rimnan, katong gingon ko ninyo, katong wala na litag sa ilang pagka-bright. Wala na litag sa ilang skill, ingon pa ni Solomon diya sa Ecclesiastes. Katong wala na nangandoy nga diin, kiniyang ka-bright, gamiton ko pa ni, pero makakwarta ko. Last days na ron. Extension na lang ni. Little space of grace. Muna gingon little reviving, puro little ang Isra. Munang wala tayo panahon nga diin, mangandoy pata. Una, ang gingaran sa langit, tanan mong gipangandoy, gikinahanglan mo aron mabuhay ka, ang Ginoo na mabuhay nato. Kani ato pamantana, pero sa unta man ay sulat man nga ang tao gayon. Baliwala niya ang pulong sa Ginoo. Pero karon, ayaw na baliwalaan ninyo. Mo bitaw na naigingon pulong redeeming that time. Redeem the time because the day are evil. Ato bang lukaton, ato pay muslang ning panahon nga gihatag sa Ginoo nga gitagaan tag time sa pagsimba karon. Bisag naay pandemic sa tibuok kalibutan. Pangayuwa gyud sa Ginoo ning adlaw ani. Buhata dito nya. Ampo lang gyud sa Ginoo. Pero labaw gyud ni nga Lord ayaw gyud ko wala diya sa imong lugar. Na kay balo ang Ginoo ana katong mga tao nga nag-desire gyud. Muna, desire lang din. Yung sa may mawawala ninyo dili. Wala. Wala'y mawala. Madugang pahinuon. Kaya ang Ginoo is blessing. Ang Ginoo mo panalangin na to. Bakit ito na humingon ko ninyo, naagyan ninyo gingarihan sa langit. Muna, yung gingon. Sa Exodus, aron makaingon jud ta nga diin kini pagsimba is worship jud niya. Exodus chapter 2. Verse 23 to 25, ingon mo ning gingon ni Moses. And it come to pass in process of time that the king of Egypt died, and the children of Israel ceased aside
by reason of the bandit. And they cried, and their cry came up unto God by reason of the bandit. Verse 24. And God heard their groaning, and God remembered his covenant with Abraham, with Isaac, and with Jacob. And God looked upon the children of Israel, and God had respect unto them. Abi mo nga nung gipagawa sila sa Israel, giluwa sila. Kaya sa diya nga namatay daw tong gitawag og hari dito sa process niya, hari sa Egypt. Sa panahon nga abi mo katong na-captured sila kanang giingon niya nga diin na bandit sila kay namatay man katong hari sa Egypto nga diin katong hari sa Egypto pirmiro dili nang gitawag katong igsuon ni Moses nga igsuon niya kay giadapt man si Moses katong hari nga una sa Egypto katong amigo ni Joseph ba the dreamer si Joseph gihimo mangong leader sa Egypto kay tungod amigo kay ito niyang hari niya namatay naman to matong nahimo silang bandits kaya ang laing hari di naman amigo sila ni Joseph kaya nga namatay si Joseph gidala si Joseph gikuha si Joseph kay gilubong dito sa yuta nga iyang kalubngan kunya nabili na mga Ehipto dito sa ang mga Israelite dito sa Ehipto mo to hinungdan nga diin sila naghilak sa Ginoo naggroaning sa Ginoo tungod sa ilahang pagka-bandits muna ang Ginoo na remember sa covenant ni Abraham kang Isaac ug kang Jacob kung sa man ay covenant niya kang Abraham himuon siyang nasod unya karon kun di niya ipagawas mga matay man lang tong mga Israelites dito kay captive bandits man sa mga Egyptian mo to nga nahinungdong siya sa covenant ni Abraham ug ni Isaac nga diin himuon sila una ang Ginoo nagtan-aw sa mga anak sa Israel o ang Ginoo nag-respect sa ilang mga prayer mausad na kita karon lisugod ta ni Abraham ito ba mo nga lisog mo ni Abraham through faith and righteousness so therefore lukaton ta niya ni ining pandemic pagawason ta ini siguro kung balik ni sa normal mo nang pagbantay mo kay naanay pa plano na di naanay vaccine kuno daw glory to God ayaw ikalipay nga mabalik ta sa normal ang akong ikadlo kang kung mabalik ta sa normal pwede na mo di mo ani sa simbahan which is akong gipahinumdum ninyo this is a little space of grace extension mo bito nang gipix na nako ni nga kung mo ani ta sa simbahan himuon natong righteousness aron unsaon nato pag kabaton nga din kita makabaton anang promise nga sa tinuod lang lisugod ta ni Abraham kung mutuo mo in righteousness and in faith o bitaw hinungdan giluwas niya ang Egipto kay ngano man sila manggod nga kaliwat manggod ni Abraham mo bitaw na ingon si David nga i-gather gyud na unya si David namatod pa niya made a covenant with sacrifice kay maisgutan nato ni si Abraham kung unsa gayud ang covenant ni Abraham nganong gitagaan siya covenant tungod lang ba siya kay nituo tungod ba kay ang iya pagtuo gihimong righteousness no magbuhat ta righteousness magtuo ta tungod sa iyang sacrifice mo na iyang gingon din ingon pa niya din sa Deuteronomy 33 verse 19 they shall call the people unto the mountain there they shall offer sacrifice of righteousness for these sack matod pa niya of the abundance of the seas and of the treasure and hide in the land muni giingon ni Moses ngano maghalad siya og sacrifice matod pa niya tawga ang mga katawhan o gitawag niya ang mga they shall call the people unto the mountain dito sa bukid there they shall offer sacrifice of righteousness kanang mag-sacrifice daw og pagkamatarong kanang tama gyud ba for this shall sack unsa nang sack gani suyop gisuyop manggod nila the abundance of the seas and the treasure hide in the land
na suyop nila ang tanan pagka dato sa dagat o ang mga bulawan sa ilawom sa yuta. Nakagpot nila ba? Nakuha nila tanan. Amot kung nagmina ba sila, basta mo na iyong giingon. Kung kung makakapot ka sa abudan sa diskalibutan, kinahanglan, wato ka sa bukid, mag-sacrifice good ka. Naa kay sacrificial ba o righteousness? Kanang sacrificial nga tama ba? Kaba mo sa nang sacrifice? Tingnan pa sa dictionary, kining sacrifice, an offering of animal's life, food or incense made to the deity. Kanang pagbuhat sa deity ba? Manang maghalad ka o offering, i-offer nimo ang animals, kinabuhi sa animals, o kanang pagkaon, o kanang mga incense, o kanang pagbuhat nimo sa deity. Kung sa man ang deity, kanang a god or goddess, kanang deity, kanang sa Dios ba? Nga matod pa niya, deity. O matod pa niya, the state of being divine. Kanang pagka-Diyos niya ba? Diya ka mag-offer sa iyang pagka-Diyos. Kaya nga naman, ang Diyos may tagiya sa tanan, di ba? Muna yung giingon din sa ikadua sa sacrifice, ingupat sa dictionary, propitiation. Kanang propitiation, mauna ang gitawag o hangyo nga kinaiya to gain the favor. Kanang propitiation, kanang sacrifice nga naghangyo ka sa Ginoo, mo bitaw nang gihalad na nimo kay naghangyo pagyud ka. Mo bitaw tong gisulat dinhi nga kanang sacrifice ang murdana na is mercy. Ang Ginoo wa nag-desire sa imong sacrifice, ang iya yung gi-desire sa imong sacrifice kanang nangayo kag kaluoy. Mo nang gingon gihalad nimo ni kay matod pa gusto pa kaini, di ba? Ipasalamat na mo bitaw ng righteousness kanang sacrifice nga ambot pasabot kanang imong lawas ba imong gihalad sa Ginoo aron ang Ginoo maluoy nimo kung asa ka moadto musampit ka tabangan kaniya. Mo nang gingon dito ni David sa Psalm chapter 20 nga ang Ginoo magpadala og tabang gikan sa Zion. Kaning Zion ba place of worship? Kay kung asa ka mo ato, musampit ka iyang ipadala na. Ipadala na niya. Kay nga naman, na-remember ka sa Ginoo nga ikaw dahil nag-offer og sacrifice. Basahan na ninyong Psalm chapter 20. And all, kanang gitawag o kanang imuhang, kanang desire nimo, mo i-grant yun na sa Ginoo kanang desire nimo. Ayaw na ng mga balay, mga replano, mga butang, ayaw na i-desire. Ang i-desire nimo kanang ang Ginoo ba kauban nimo ba? Ang imong i-desire nga ikaw luwason, ikaw gayo dalpon sa langit, uban ang imong desire. Kay nganong nagsimba ta kay mat magtaglangit, nganong nagsimba ta kay iya ta sa Ginoo mo na atong desire nga ang Ginoo magprotektar nato nga dili gyud ta makaundang sa pagpangalagad sa Ginoo, makaundang sa pagpadayon sa Ginoo kay ngano man dili man ta uban sa mga nibalik ni go back to the perdition. Una yung gingon din ang sacrifice is the act of practice of making such an offering. Muna ang atong sacrifice practice ni diri. May paning scholar nag-ingon nga kani nag-practice ta din kay nga naman mo adto man ta sa everlasting gitawag og offering. Making such an offering. Mag-offer man ta dito sa Ginoo sa langit. Apin mo sa offer na to. Praise, glory, honor, and power. Ora na atong wapon dito sa langit. Kung na ma-practice na din nga kinahanglan atong mag-glorify siya, ma-honor siya, ma-praise siya. Pinagi sa iyang gahong nga diin siya nagahatag kanunay nato og proteksyon. Gamhanan ma atong Dios, di ba? Kung kita angay mahadlok, buhata lang ang buhat niya diin sacrifice of righteousness. Kung na iyang giingon diha, tanang gi tawag og ikatulo, ingon pa niya, Christ offering of Himself in crucifixion. Mao po na si Kristo, usa po siya ka-sacrifice. Kagihalad sa Ginoo sa tuwa. Matod pa niya the act of Christ offering of Himself in the crucifixion. Mao na gitawag og giingon sa dictionary nga mao sa na si Kristo nahimong sacrifice. Mao bitaw na siya ang lamb of sacrifice. The Passover sacrifice. Kanang Passover gingnan ko na mo kanang abot anong Passover.
Anang giluwas ba mo ba? Gilukat ba mo gikan sa kamatayon? So ang inyong isilibrar kanang sacrifice nga mo si Kristo nga mo ay naglukat ninyo na ang dugo nga kaniadto walay nakasabutan na ningon si Moses nga pag-ihaw mo og halad nya kanang dugo na ipahit sa inyong mga poste sa inyong balay aron kumuagi nang gitawag og kamatayon destroyer di mosulod sa inyong balay. So therefore mo pass by lang na siya, mo pass over lang na siya tungod sa blood. Mo na inyong isilibrar diha sa Ginoo nga kamo nakalabang. Mo na magsilibrar ka aron makalabang ta ini mga pagsulay di sa kalibutan. Labi na kanang 666. Mo na celebrate na to ang Ginoo kanunay. Ang atong celebration is kanang Passover. Kanang Passover, ang meaning ang Passover, mag-ihaw ta ang sacrifice. Kita itong giihaw para sa tuwa aron kita makalikay ng mga kadautan diri. Si Jesus Christ. Mo na yung gingon din eh. Ika-5, matod pa ay kanong the act of driving oneself of something for the sake of attaining some goal or for the sake of someone else. Lisod-lisod na ni ang iyang interpretation diri. Mga buhat daw ni sa nga depriving oneself. Kanang gitawag og depriving to withhold or take away something desirable or necessary from someone. Kanang ambot pasabot kanang sacrifice mo kani ang sacrifice nga di nagkuha nimo or kanang gikuha mo sala gigiyahan ba kaniya sa matarong kay si Kristo gisacrifice tungod sa atong sala, di ba? Giiyaw siya aron mapasaylo atong sala. Mo nang wa nay ihaw nga sa atong sala pa usab. Mo na kung nakasala ka usbag ito atong sala. Kanang kaniadto ang atong sala, ang giingon sa Ginoo nga sala, mo nang naay tay pandemic, kaya mga tao wa nagila sa adlaw, wala nagila sa balay, wala nagila sa mga magwawali. Kaya nga naman ang mga magwawali, wa po sila nagila nga sila magwawali sa kamatuhuran. O bitaw nang nasaag ang mga tao, okay lang nga naundang sa tinuod lang. Dalay ko ng Ginoo nga kita wa paundanga, o dili kita paundangon. Mo man ako pangayo sa Ginoo Lord kung paundangon minimo sa may pulos sa imong gisulti nga ang adlaw nimo imuha na. Mo na pasalamatan nato kanunay ang Ginoo nga siya nagpadaya. Mo na atong worship dia sa Ginoo. Ha? Ingon pa niya dinhi sa Hebrews chapter 11 verse 4. By faith Abel offered unto God a more excellent sacrifice than Cain, by which he obtained witness that he was righteous, God testifying of his gift, and by it he, being dead, yet speaketh. Bisan daw kuno si Abel namatay, gisulti lang gyapon niya ang iyang gibuhat nga excellent sacrifice. Makita na to nga si Abel nagsacrifice siya by faith day siya mana. Wa pa man siguro si Jesus Christ atong unang atuan nato. Si Abel nagsacrifice siya by faith to God. Munang giingon nga di lang tamutuo kang Jesus Christ. At kani sa Ginoo kita kay ngano man. Bisag wa pa si Jesus Christ, si Abel nagtuo bagal. Nagtuo naman gani sa Ginoo, munang nag-offer siya excellent. Kaya nga naman ang Ginoo magud nagbutang nato og honor and glory. Mo nang giingon lang by faith. Mo na iyang giingon dinhi. Testify karon sa righteousness ang gibuhat ni Abel. Mo nang guys